Mayong adlaw sa atong tanan mga kaigsunan. Another day nga gihatag sa Ginoo. Amen ba? Kinsay malipayon nga nagginawa karon. Inhale, exhale daw. Praise God, no? Nagpamatuod kini nga ang Dios nato buhi, no? Og gibuhi pata sa Ginoo kay naa pa siya buhaton sa atong mga kinabuhi. Ingnay mong tapad, naapay buhaton si Lord sa imong kinabuhi. Amen. Kumusta man ang atong prayer sa mga minglabay nga mga adlaw? Nabay na usab sa atong mga klase sa pag-ampo or sa ato ang level sa atong pakig-istorya sa Ginoo? Mga kaigsunan, I hope no nga nausab, no, na nausab sa ato ang pakigsandurot sa Ginoo, no, pagpaminaw sa iyang pulong kay wala gi imposible sa Ginoo. Na ay mga sitwasyon nato, no, masangat nato tanan diha sa Dios. Amen ba? Mag-ampo ta mga kaigsunan. Lord God, salamat kayo karong adlaw. Amo kang giabi-abi sa amo ang taliwala. Lord, another day nga imuhang gipakita kanamo o gipamatuod nga ikaw buhi nga Dios. Gamhanan ka nga Dios. Lord, amo kang gituboy. Ug Lord God, karong adlaw matudluan mi nga muampo, nga dunay pagtuo, nga nailig-on og lalom Ginong Dios nga connection diha kanimo. Ug Lord, salamat kutob sa makadungog sa imong pulong. Ikaw makig-istorya kanila. Ikaw magministeryo sa matag usa ng mga kahawang Ginong Dios. Lord, sa among sulod, Lord, imuhang pulihan. Ug Lord, sa diyang mo ampo kami, mga pamilya Ginong Dios, na milagro nga ilang ma-experience. Na mga panalangin, Lord God, nga wala pa nila sukad masinati Ginong Dios, ilahang matagamtaman karon nga adlaw. Salamat sa kalipay, sa kalinaw, O Dios, sa imong pulong, Lord, nga magdasig sa matag usa kanamo every day. Ginoo, excited mi nga maminaw sa imong pulong. Excited mi Ginong Dios nga magtuon sa imong pulong. Kay di lang mi makakaton apan Lord, mausab ang among kinabuhi. Mausab Ginong Dios ang among prinsipyo ug ang among paglantaw kay ikaw among amahan. Ikaw among Dios, ikaw Ginoo ang nakakita sa among kinabuhi. Walay natago kanimo karon, O Dios, Lord God, ang tanang kinabuhi dayag kanimo. Busa diha kami mo sangpit, Lord God, sa imuha, Father. Lord, speak to our lives today and let your anointing flow, Holy Spirit. Ikaw makig-istorya sa matag usa. Ikaw, O Dios, magministeryo sa matag usa nga kinahanglan karon, Ginoo. Pasidunggan kanamo, pasalamatan kanamo, Lord, in Jesus name. Amen. No, sa mga pipila nga mga Domingo atong nakatunan, no, duha ka karakter sa Bible nga ang ilang mga sitwasyon. Una si Jabez, no, ang iya gipanganak siya sa grabe nga malas, no, grabe nga pagmahay, grabe nga kasakit. Apan tungod sa iyang pag-ampo, igsoon, nausab ang iyahang kinabuhi. Ang nausab ang dagan, no? Ang kinabuhi nga walay panalangin, nga mura siyang tinunglo, sinalikway, no? Nahimo siyang panalangin. In fact, giingon sa Bible, nahimo siyang honorable sa iyahang mga igsoon. Atong ikaduha nga gitun-an is ang pag-ampo ni Hannah, no, usa ka inahan nga dili makaanak apan tungod sa iyahang pagkadesperada diha sa Ginoo. Grabe iyang hilak, iyang gipabuhagay, iyang kasing-kasing sa Ginoo, ug nakita sa Ginoo ang iyang sitwasyon, no, ug gipulihan siya. Ang iyang mga kaguol, no, ang iyang mga grabe kamingaw, no, murag sinalikway gyapon ang iyang gibati, no, kay di man siya kaanak. Apan ang Ginoo, no, ming pataliwala sa iyang sitwasyon, gitagaan siya anak og nahimo siyang blessed, gitawag og blessed. Ingnan mo tapad, panalanginan ka sa Ginoo. Ang imong sitwasyon mausab, ingnan mo tapad, ang imong sitwasyon mausab pag moampo ka. Pag mausab pod ang imong inampuan. Hallelujah. No? Ato na bang katunan, no? Di na ta sige reklamo, di na ta sige bagulbol, di na ta sige tan-aw sa mga negatibo, apan atong dad-on sa pag-ampo, mga kaigsunan. Kay mo ni ang makausab sa dagan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Padayonon nato ni
karon nga bulan gusto nako nga mapaambit sa inyo ha ang kinabuhi nga mainampuon, no? Walay overdose sa pag-ampo mga kaigsunan. In fact, ang atong ampo kulang pagani. Mas daghan man tag panahon sa atong Facebook. Mas daghan tag panahon sa atong cellphone, sa atong TV, no, sa chismis, no, sa atong mga silingan, sa atong trabaho, no, sa mga estudyante sa atong eskwela, no? Human na tong eskwela, human na tong trabaho, pag abot sa balay mo kaon, pahulay, no? Pagkabuntag mag-prepare na pod, no, mo kaon, dayon mo lakaw kay mo eskwela, mo trabaho, magnegosyo. Wa kita ka panahon, no? May ang uban moingon nga grabe ka mo ampo, mulapas ka sa langit ana. Pero ang pangutana mga kaigsunan, naa na bagi pag-ampo nga niabot og taas nga panahon, no? Para sa tuwa usahay ang 15 minutos murag taas na kayo, taod-taod ana manguyab na ta. Pero karon gusto nako mo dadon. Dadon ta mo sa level nga mausab ang atong pag-ampo. Ingnay mo tapad atong usbon ang atong pag-ampo. No, mo level up, no, mo increase, no, mo develop, mo tubo mga kaigsunan. Kasi ang atong milagro, ang sikreto ana nasa atong mga pag-ampo mga kaigsunan. So, usa ka karakter na pod nga atong tun-an is si Prophet Elijah. Usa ni siya ka propeta no nga pinadala sa Ginoo, no, bansay siya sa Ginoo. Ug sa iyahang panahon daghang mga milagro ang nahitabo tungod sa iya mga pag-ampo nga mga pinasahi. Kinsay ready og mga milagro? Kinsay ready og mga kanang wala pa nimo na kita sukad sa imong kinabuhi unya nahitabo? Igsuon sa pag-ampo na. No, atong basahon diri sa 1 Kings chapter 7 verse 17, no, hangtod sa 24. Ako aning basahon sa Bisaya. Ako basahon sa Bisaya. Usa kini ka sitwasyon mga kaigsunan nga nay usa ka balong babae, no, nga naa siya'y anak, no, apan dunay nahitabo, no, atong basahon diri, no, sa sa dagan sa istorya, no. Ingon siya diri, paglabay sa mga adlaw, nagsakit ang anak sa babae. Migrabe kini hangtod nga namatay. Miingon ang babae kang Elias, no, kang Elijah, unsay sala nga nahimo ko kanimo alagad sa Dios. Mianhi ka ba dinhi sa pagpatay sa akong anak? Ingon nga silot sa akong mga sala. Mitubag si Elias, ihatag kanako ang imong anak. Gikuha ni Elias ang bata gikan sa iyang inahan o gidala kini sa kwarto sa taas diin siya magpuyo. Gipahigda niya ang bata sa iyang katre o nanawag siya sa Ginoo. O Ginoo, nga akong Dios, nganong gipadad-an mo man og katalagman kining byuda nga akong gipuy-an pinaagi sa pagpatay sa iyang anak. Unya gihap-an ni Elias sa makatulo ang bata og nanawag sa Ginoo. Ginoo nga akong Dios, buhia kini nga bata. Buhia kining bata. Gitubag sa Ginoo. Gitubag sa Ginoo ang pag-ampo ni Elias. Og nabuhi pag-usab ang bata. Unya gidala ni Elias ang bata sa silong o gihatag sa iyang inahan. Miingon si Elias, tan-awa, buhi ang imong anak, praise God. Karon nasayod na ako nga alagad ikaw sa Dios. Ug tungod nga nagsulti ug tinuod nga nagasulti ang Ginoo, pinaagi kanimo. No, ang tao to see is to believe yun. Pero mga kaigsunan, pag kita mo ampo, dili na ka kinahanglan mapastor, di ka kinahanglan nga mapropeta, di ka kinahanglan nga mahimong alagad. Aya ka makaampo og mga milagro nga makahimo og milagro nga mga pag-ampo. No, kay ang Dios wala siya na limit sa mga posisyon. Wala siya na limit sa ato ang mga title. Wa gani siya malimit sa ato mga dapit. Bisag asa ka kung do na kay pag-ampo.
Hallelujah. No? Abi nimo usabon sa Ginoo ang imong sitwasyon. Kani manggod mga igsoon sa wa pa ni nahitabo, actually kaning nga babae, kaning biyuda nga babae, naka-experience na ning milagro kay niabot ang dakong unsay tawag ani kanang drought, no? Kagutom nga nahitabo sa ilang dapit. Unya giadtuan ni Prophet Elijah ni Prophet Elias. Unya pag-adto niya, no, kay gisultihan siya sa Ginoo nga adto dito kay nahurot naman tong tubig sa iyahang dapit nga iyahang gipuy-an. Gipaadto siya sa Ginoo diha. Unya giingnan siya nga naay usa ka byuda, no, nga naa pa siya pagkaon, no? Unya didto ka, no, kay aron mo mabuhi pa ka aning mga pipila pa kaadlaw nga grabe nga kagutom. Apan sa iyang pag-adto, giingnan niya ang babae, no, nga tagai ko og pan. Ug niingon kining babae nga sa tinuod lang ang amo ang wala nagyud koy tinapay diri. Pero nakoy harina, nakoy pipila ka harina, kumkum o gamay na lang kaayo nga oil, no? Mo ning lutuon sa akong anak, unya wa ko kabalog unsa ni mahitabo, matay na mi pag human ani kay katapusan na ni namong kaon. Apan giingnan siya ni Elias, no, nga ay kabalaka ihatag tagai lang kog pan, no, og naibuhaton ng Ginoo sa inyong kinabuhi. Ug tuod man nahitabo kana, no, gitagaan niya og pan og wala sila mahutdi, ang ilang panudlanan wala mahutdi. So kini nga babae naka-experience na sa milagro sa Ginoo, pinaagi kay Propeta Elias. Apan diri mga kaigsunan, grabe man gud ni ka personal. Murag okay man to, no, kay murag realidad na nga pwede na sila mamatay kay grabe man kagutom sa dapit. Pero kani lahi kay ang anak niya, nag-inusarang anak niya namatay, no? Human nga namilagrohan sila og mga pagkaon, namatay ang anak tungod kay no naay sakit. Unya ni grabe hangtod nga namatay. No, nya kita niya ingon siya nga ani baka nga silutan ko nimo. No, apan ingnay mon tapad ragod mga kaigsonan, walay imposible sa Ginoo. No, sa pikas ina siya, walay imposible sa taong moampo. Hallelujah. Kay kung wala si Prophet Elias dito, ambot lang, no? Tuluyan, no? Diretso na to nga mamatay ang bata. Pero tungod kay nay usa ka tawo nga ming ampo, no, napanhaw ang kinabuhi sa bata. So mga kaigsunan, ako'y tulo ka butang nga gusto na kong itudlo sa tua sa atong klase sa pag-ampo. Una, let us pray with passion. Ampo nga naay kahinam. Ampo nga naay gugma. Kanang ampo nga kinasingkasing. Kanang sinsiro nga klase sa ampo, no? Nga pati atong kusog, no? Atong ibubo sa atong pag-ampo. Naman ko'y mga pag-ampo, mga kaigsunan, no? Actually, gihisgutan na siya sa Matthew na ato nang nadalikyatan sa may labay nga mga pagtulunan nato. Nga naay mga tao nga ang ilahang ampo, magkibot-kibot lang ang ilahang baba. Wa gani sila kasabot sa ilahang giampo niya, no? Moingon sila nga mamilagruhan sila. Muna karon sama ni Prophet Elias, no? Ang pag-ampo, ang sikreto di ay sa ampo nga makabanhaw og patay. Kanang pag-ampo nga nay passion. Kanang ampo igsoon ba nga di lang sige panguyab. Ay, ano sa pa man ni mahuman oy. Hallelujah. Napa mo diha mga kaigsonan? Ha? Ang atong ampo kanang ampo nga nay unsa ni? Naay kahinam. No, ang ato mga bata sa mga inahan, mga amahan, no, ang ato mga bana, no, nga wala pa diya sa Ginoo, kanang wala ga apil, no, kanang grabe og bisyo, grabe og problema sa kinaiya, no, na involve og droga, no, na ay bisyo sa mga games,
igsuon dili na nato madala sa grabe nga kasuko sa ilaha. Bisag unsaon na nimog badlong na maghimo na hinuon as tago. Pero kabalo ka kung muampo ka nga dunay passion. Inay mong tapad, ampo nga naay passion. Ampo nga naay gugma. Ampo no kanang hilak sa Ginoo. Kay si propeta Elias sa iyang pag-ampo diri. No ingon ang byuda. Ingon siya nga ni anhi baka aron nga silutan ko sa akong mga sala. Pero unsay giingon ni no? Wala na offend si Prophet Elias. Kundili ang iyang gibuhat niya, ambi ang anak. Ambi mong anak. Kay akong no? Ako'y bahala ani. No, gidala niya dito sa unsa ni kanang iyang kwarto, no? Kay gihimuan man siya kwarto-kwarto sa balayan ng byuda. Abi ninyo mga igsoon, kung ikaw kang naani, no, patay na ni nga bata. Murag mudagan naman siguro ta. Pero kabalo ka unsay gibuhat ni Prophet Elias, iyang gihap-an. Gipahigda niya ang patayng lawas sa bata o niya iyang gihap-an, no? Kung mo ni ang patayng lawas sa bata, iyang gipatungan, iyang gihap-an. Grabe ba? Wala siya mahadlok, wala siya may tanaw sa kaimposible, no? Kay usay mo surrender na ta sa atong ampo. Wala na gani passion, no? Mo surrender na ta. Usa ka ampuan, duha ka ampuan. Wa pa gani ta kaabot og ampo nga isa ka oras, no? Pero sa Facebook, pila man ta ka oras mga kaigsonan, no? Nya kana sa ato pagtan-aw sa Facebook nakaampo wa tana. Usay gani pagtan-aw na to nakapamalikas pa ta. Hello mga kaigsonan. Napabata diri, no? Gusto ta mo dadon mga kaigsonan, dasigon ta mo nga ato karong iangat ang ato ang pag-ampo. Sama ni Prophet Elias. Dili ka kinahanglan mahimong prophet. Kabalo ka ang Dios, no? Ingon siya sa Episo 6:18, no? Pray passionately in the Spirit. Ampo, ingon siya, as you consistently intercede with every form of prayer at all times. No, sa uban nga translation, ingon siya, ampo sa kanunay, nga dunay kahinam, no? Kanang ipabuhagay imong kasing-kasing sa ampo, kay kabalo ka, na ibuhato ng Ginoo. Pag mangayo ta, ingon siya sa iyang pulong, iyatang hatagan. Muna sa ampo na to pangayoon. Sa ampo na to pangayoon atong kaayuhan mga kaigsuonan. Ang pinansyal nga breakthrough na to, no? Gikan sa gapos sa utang, sa kapobrihon, kabalo ka unsay makalingkawas sa ato ana. Sikreto lang ni nato mga kaigsuonan na. Ampo. Inay mong tapad, ampo igsuon. Sa ampo nga nay kahinam, diha mausab, diha mabungkag, no? Naay mabuak sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna, naay mausab sa ato ang palibot, no? Atong mga anak, ang atong mga kapikas sa kinabuhi. Kabalo ka na ay mausab when we pray. Sama sa gibuhat ni Prophet Elias, no? May na lang gyud nga dili kay daghan ang tao, kay kung daghan pa to ay ambot lang, no? Ang uban ato mangantsaw na, ang uban nga tanaw na to be kung tinuod ba na iyang inampuan. No, may na lang gyud kay isa ra ang iyang kuan dito wa pa gining persecute, no? Unsay iyang gibuhat, gidala niya sa kwarto. Way daghang langas, way daghang kabalaka, way daghang pagduha-duha. Gihap-an niya og mingtawag siya sa Ginoo, Ginoo, no? Buhia kining bataan ni. Hallelujah. No, ang pag-ampo nga naay passion, no? Kanang gihatag nimo ang tanan naay kahimuan, no? Inay mong tapad ang pag-ampo nga naay kahinam, naay kahimuan. Hallelujah. Amen ba mga kaigsonan? Ikaduha, pray with faith. Dili lang with passion, kundi with faith. Pwede na nato isulti nga word, faith. No, pagtuo. Ampo nga nay pagtuo. Sayang atong mga ampo. Mismo ang atong una-una mo'y magduha-duha. Sige lang, mo ampo lang ko, kay giingnan man ko. Pero may tabo ka ni. No? Maayo ba ka ni akong ampuan ba?
Mausab ka among pamilya, ning moampo ko. Mabayran ka niya akong mga utang, kumuampo ko. Igsuon. Faith, inay mo tapad. Pagtuo. Kanang ampo nga nay pagtuo. Baliko na to atong gibasa. Grabe si Propeta Elias, no? Kamo akong pangutan-on mga kaigsuan, buhaton kan ninyo. Kung sa atong panahon karon, kung nay namatay, hapan ka nimo. Ambot lang, masing budagan pa ka. Nga naman, no, surrender na tong utok. Mo surrender na tong una-una. Dili na ta mo buhat sa mga pag-ampo. No? Ayaw na kay patay na. No? Kani, di na gini mausab. Kani, maura gini. Mauman ni ako ang, inani man na mo ang gigikanan. Maura po ni, no? Wala na. Ang imong una-una, ning give up na. Inay mong tapat, ayaw give up. Kay sa ampo, daghan pang pwede ang mahitabo sa ato mga kinabuhi, mga kaigsunan. Ako, sa ko kaprodukto sa ampo sa akong mama. No? Ang ako ang igsuon. Grabe nga ampo. Kami, no, nami experience sa among pamilya. Kaming tanan sa akong igsuon, ning agi mig convulsion tanan. Every time nga maghilanat mi, pag moabot gani nag 39, 40, convulsion gina. No, niya ang ako ang experience sa una sa gamay pa ko, mag-hallucinate ko. No, na ako'y makitaan nga kahadlukan ako. Unya magdagan-dagan ko kay grabe, no, tungod sa kainit mo convulsion. Akong igsuon pag mo convulsion among kinamanghuran, musulirap ang mata. No? Grabe ang effect ba? Pero kabalo kay igsuon, nabugto kini nga tunglo sa among kinabuhi. Sa dihang amo ning giampo ug among gideklara nga dili na mi convulsionon, wala nako makahinumdom, no? Elementary years lang ko, maybe grade 1, grade 2, ana nga mga time. Motoy katapusan nako, no? Naghilanat man gyud ko atong mga pipila ka bulan nga milabay. Niabot ko 39 point something, hapit mag 40. Pero wala na gyud ko mag-convulsion. Praise God, pakpakan na tong ginawa na. Ngano man, mga pag-ampo nga makabuhi og patay. Ngano man, ang pagtuo na to diya sa atong pag-ampo. Maunay mo resulta og pinasahi sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, igsoon, sa imong sitwasyon. Ayaw surrender, ayaw tanawa ang dili nimo mahimo, tanawa ang pwede nimo maampo. Hallelujah. Kay naay buhaton si Lord, inay mo tapad, uyuga siya, igsuon ay buhaton si Lord. Basta mo ampo lang ka, nga naay pagtuo, nga sama ni Elias, no, gihapan niya, og ingon siya, no, Lord, buhi aning bataa, no, dili ko mosugot, no, motoy pasabot ato mga igsuon ba, di ko mosugot, nga kining bataan ni, no, naghimo na kag milagro ani nga pamilya, Lord, unya karon, mamatay lang ni ang bata sa walay hinungdan. Dili ko mosugot. In fact, kung imuhang tanawon, no, katulo, no, unya gihap-an ni Elias, no, sa verse 21 atong basahan. Unya gihap-an ni Elias sa makatulo ang bata og nanawag sa Ginoo. Ginoo nga akong Dios, buhia kining bata. Hallelujah. Pasabot kini, no, kaning iyahang gihimo nga usa ka gesture, no, wala may ritual ani, wala may power sa hap-an nimo ang patay. Pero usa kini ka dedication, usa kini ka display, usa kini ka pamatuod, mga kaigsuonan, sa pagtuo sa isa ka tawo nga moampo, nga dili siya muundang hangtod nga dili mahitabo ang milagro. Praise God, pakpakan na to si Lord, ana. Igsuon, ampo nga naay pagtuo. Naimong tapad, ampo nga naay pagtuo. No? Matthew chapter 21, verse 22. Matthew 21:22. Ingon diha, bisag unsa, pwede ba na nato isulti? Bisag unsa imong pangayoon sa ampo, imo nang madawat. Sa unsa nga pamagi, ingon siya, if you have faith. Kung naakay pagtuo, tanan nimong pangayoon, whether imuha ng panginahanglan or imuha lang ng gusto, no, want ba or need,
basta imong gituohan nga maimo gina. Mo nang pulong sa Ginoo, dili ako nagsulti na. Pwede ninyo i-check Matthew chapter 21 verse 22. Ngano nangayo kag kaayuhan sa imuhang lawas? Nangayo kag kaayuhan sa imuhang kapamilya? Nangayo kag panalangin sa Ginoo kay grabe na kalugmok sa utang? Grabe na kalisod ang inyong giagian? Nangayo ka og gahom sa Ginoo kay grabe di nimo masultian imong kapikas? Hello? Napabata diha? Grabe nimong pangaliyo po, no? Grabe nimo og challenge sa imong struggle sa imong kinabuhi kay ang imong negosyo ni down. Igsuon, pangayua sa Ginoo. Pangayua sa Ginoo nga naay pagtuo kung moampo ka. Kini kung tan-aw nimo ang sitwasyon diri murag makaingon jud ka nga di naman gid ni maulian. Patay naman gini, no? Pag mo tan-aw gani tagpatay, no, kapila man kita nag-adto hospital. Pero wa pa gini nato matistingi ba. Nga naman, madlok man ta. No? Kaingon tag di pa lang mabuhi. No? Ang atong una-una ba nag-una na. Pero si Prophet Elias mo ni usa ka ehemplo igsoon sa taong naay pagtuo sa iyang ampo. No? Hallelujah. No, bisag walay tawo nga nagtan-aw, nakakita ang Ginoo, I believe, no, iyang gibuhat. Gibuhi ni Lord. Hallelujah. Panalanginan ka ni Lord. Ayuhon ka ni Lord. I-restore ni Lord ang inyong mga relationship. Gamiton ka ni Lord. Mausab ang imong kinabuhi. Mausab ang imuhang pamilya. Pag muampo ka nga naay pagtuo. Pakpakan na to si Lord, ana, mga kaigsunan. Amen ba? So karon no, uyugay mong tapad, no? Ingna siya, usbo na to tong pag-ampo. Usba ang atong imong ampo igsuon. Butangi og pagtuo. Butangi og kahinam, butangi og no, kasing-kasing. Kay kabalo ko, naagi buhaton si Lord. Kami experience na mo. Karon grabe, no? Na-experience na mo ang panalangin ni Lord. Sa una, ito mga kiksonan. Nami sakyanan sa mong family ba? Gitawag nila og running kung duson, no? Ituklod pa ba? Unya inig tuklod ana painggansa, ayha pa mo andar, ayha pa mo dagan. Tawag nila running kung duson. Grabe, no? Gihatag pero murag nanay mga problema ba? Pero karon mga kaigsunan, by the grace of God, no, gipanalanginan mi sa Ginoo mga sakyanan. Nga naman, wala ko nagbudlay para makasakyanan, no? Wa ko grabe na akong paningkamot para gihatag sa Ginoo. Nga naman, kabalo ko nga si Lord ang mo provide sa kuha. No? Ako pong ginapray karon, Lord, tagay mig balay. Wala imposible sa taong mutuo. Ibisag unsay imong pangayoon, ihatag ni Lord. Pakpakan na to si Lord, ana, mga kaigsunan. And lastly, no. Before that, no, James 5:16. Ingon diha, a prayer of a righteous man, ang pag-ampo sa usa ka matarong naay gahom. Epektibo in siya, powerful and effective. Naay gahom. Ingay mo tapad, naay gahom imong ampo. Epektibo, no? Mo epekto na siya. No, mo na nga kung unsa imong isulti, mga kaigsunan, mo epekto na siya. Magsigi kag ingon sa imong anak nga wa ni pulos, no? Wa ni, no? Sige nimo sulti ang negatibo. Sige kag sulti sa unsa man ni akong pamilya oy, unsa man ni akong kinabuhi. Magsigi kag sulti ana. Mo nay mahitabo sa imong kinabuhi. Kay dunay gahom, pero kung sa ampo na to dadon, naapoy gahom og mahimong mo resulta sa atong mga kinabuhi. Lastly, mga kaigsunan, ampo nga way hunong. Pray without ceasing. Ampo, inay mo tapad, ampo, kusga, ampo, nga walay hunong. Dili po di na ta mo trabaho, kay sige lang tag-ampo. Lahi na siya, mga kaigsunan. Nahimo na tang relihiyoso, ana. Ang gusto sa Ginoo, punto diri, nga ang atong kinabuhi, mahimo siyang prayer life. Tuwa ka sa trabaho, no? Ang imuhang kinabuhi, nakakonekta kanunay sa Ginoo. Naka sa imong eskwela, estudyante,
nakakonekta kanunay sa Ginoo. Naara ka diha sa balay, nagluto ka, nanlaba ka, nanghugas ka, nanglimpyo ka, imong gibuhat para sa Ginoo. No, nagpasalamat ka sa Ginoo. Mga pulong nga nanggawas sa imuha. No, pagtawag sa Ginoo, pagpasalamat, pagpasidungog sa Ginoo. Mo na kinabuhi nga may inampuon. Dili kinahanglan niya, di na ka motrabaho, kay tuwara gyud ka dito, sige kag ampo. Di man na siya mao. Kasi ang atong life mo reflect sa kung kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen ba? Mo na nga ampo nga way hunong. Ayaw give up. Hallelujah. Na ay mga giampo na mga kaigsunan nga tugay na kayo, no? Akong mama karon excited kay siya, no? Si Pastora niya, ang senior pastor na to sa LPG. Kay dugay na kayo niyang gidesire ang balay, no? Karon nga year, makapuyo na gid siya sa iyang balay. Grabe ba? No, kita maka-excite pod nga, Lord, kami pod. Hallelujah. Nga naman, usa man gud na siya sa ampo sa usa ka pastora, usa ka tawo nga wala ming undang, wala ning give up, no? Say mo give up naman ta nga, dili lang kuha nga damgo, murag lisod man na, murag imposible man na. Murag di na gini mahitabo, no? Hello mga kaigsonan, kinsa bagoy maghuna-huna nga mabuhi ning bata? Wala na, pati ang mama niingon siya ni anhi baka, no? Usa to ka mga pulong sa usa ka kanang ni give up na ba? Yan hibakaron silutan mi, akong anak namatay. Pero si Propeta Elias wala siya ming give up. Katulo niya gihapan, no? Pagtan-aw niya, wa pa nabuhi, gihapan na pod niya, no? Sa uban nga translation imong makita nito nga ang iyang kamot nasa kamot, ang iyang naong nasa naong. No? Yang lawas nasa lawas, grabe ni ma. Murag manlibawot imong balhibo ani. Pero tungod sa iyang pagtuo, tungod kay wa siya mingundang, usa kini kapag pamatuod nga wala siya mingundang sa iyang ampo. Og tuod man mga kaigsonan, kung basahon nato, no, ang bata na buhi. Pagpaka na to si Lord. Ang bata na buhi. Ngano man, dili man kita ang muayo. Dili man kita ang mamuhat. Ang balaang espiritu, si Lord nga nakadungog sa atong pag-ampo. Automatic na pag nakadungog si Lord sa imong pag-ampo, nga sincero diha kaniya, automatic si Lord, no? Angels, adto ito. Kaya na daw, kinahanglan daw, iskalibo, no? Ikaw, kamo na'y bayad sa iyahang utang. No? Kay angel, no? Kana, protektahin na kay nagbiyahe, nag-ampo. Hallelujah. Inana kamayo si Lord, no? Aside nga mag-assign siya angels, ubanan pagyud niya. Nga naman, ang tao nga moampo, makakaplag og mga personal nga mga milagro gikan sa Ginoo. Unya mingon ang babae kang Elias, dili. Verse 22, gitubag sa Ginoo. No, inay man tapad, tubagon ka sa Ginoo. Gitubag sa Ginoo. Kung moampo ka, naitubagon si Lord. Pero di ka moampo, wa po itubagon si Lord. Unsa may ang tubagon nga wa man ka nang sangpit sa iyaha. Pero si Propeta Elias in behalf sa bata ning ampo, gitubag siya sa Ginoo. Gitubag iyang pag-ampo. Ug unsay nitabo? Nabuhi pag-usab ang bata. Praise God. Salamat sa Ginoo. Mahitabo ni sa imong kinabuhi. Mahitabo ni sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Sa imong pinansyal, sa imong physical, sa imong emosyonal, sa imong mental ug sa imong spiritual nga bahin igsoon. Mahitabo ni siya na ay buhion si Lord sa imong kinabuhi sa dihang moampo ka igsoon. No, so ayog undang, inay mo tapad ayog undang. 1 Thessalonians 5:16, no? To 18, always be joyful pagkalipay, bisag murag dili malipayon ang imuhang palibot. Never stop praying. Ayaw undang og ampo. Be thankful in all circumstances. Pasalamati ang tanang sirkumstansya, ang tanang mga nahitabo sa imong kinabuhi. For this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Mao ni ang kabubuton sa Dios sa tanang mga taong nagsalig og naangkla diha sa Ginoo. Amen. Kinsay excited karong nga semana. No, I declare mga kaigsunan nga karong nga week sa dihang moampo ka,
maka-experience ka og milagro sa Ginoo, nga makabuhi og patay, no? Makabuhi og mga kalisod, makabuhi og mga problema. Hallelujah. Nga naman, pag moampo ka, tubagon ka ni Lord, no? With faith, with passion, and never stop, no? Unstoppable nga prayer. Praise God. Ang Ginoo magpanalangin sa matag usa ka nato, no? At challenge nako ni sa tanan, usbo na to atong prayer. I-level up na to, i-increase na to ang ato ang pakig-istorya sa Ginoo, no? Kay kita mismo naay giandam si Lord, no? Ingon pa ni Daniel, nagbasa ko sa Daniel. Nagampo si Daniel for 21 days. Apil po asa, grabe ang ampo. Kabalo ka, ingon si Lord sa iya, pinaagi sa anghel, Daniel, sa unang adlaw pa lang sa imong ampo, unang adlaw pa lang sa imong ampo, gitubag na sa Dios ang imong pag-ampo. Wow! Hallelujah! Usa ka na ka positibo nga atong madunggan, no? Tungod sa atong faith, unang adlaw pa lang, gitubag. Apan. Nalay apan. No, grabe akong pakiglayog sa kaaway. Kay naay ning blocking, naay ning bara sa imong mga pag-ampo nga wala ko nakaabot dayon. No? Sa ika-21 days na siya niabot, no, ang anghel og nag-deliver sa iyahang pag-ampo. Mura ba og nag-order tag Shopee. Unya, no, pag-order nimo, pag-place nimo sa order, imuha naman gina. Pero pag-deliver ana, diha magdaog, no, kay maabtag bagyo, maglutaw-lutaw pas dagat, no, murag inana ba, pero moabot gyud na. Amen, no? Inana gyapon ang atong ampo, di ta moundang hangtod nga dili nato matagamtaman, no? Kay si Lord motubag gid siya. Inay man tapad, si Lord motubag gid siya. Gampo ta, Ginoong Dios, salamat kayo karon nga adlaw. Ikaw ang Dios nga motubag sa among pag-ampo, sama sa imong pagtubag sa mga pag-ampo ni Propeta Elias, Ginoong Dios. Dili mi moundang, apan Lord, among ang isalig tanan. Lig-unon na mo, Lord God, ang among pagtuo diha kanimo. Kay Lord, motubag ka. Lord, ingon ka sa imong pulong nga bisag unsay amo ang iampo nga naa mi pagtuo. Amo kining madawat, o Dios, pinaagi sa among gamhanan nga Dios. Hallelujah. O Lord God, inubanan sa among passion, Lord God. Nga Lord, di mi mo give up. I believe nga naay mga pag-ampo, Ginoo, nga dugay na, nga karon imong ipadala ang mga tubag ana, Lord. Mga pamilya mahiusa, mapanalanginan, Ginoong Dios, mga kalisod mabungkag, ug ang imong panalangin, Lord God, imong ibobo sa imong mga katawhan. Karon nga si Mana, Lord, pahinumdom imi nga moampo sa imuha. Lord God, nga seryoso uban sa pagtuo og dili gyud mo undang, Lord, hangtod sa imong pagbalik. Pasidunggan ka namo, Lord, pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Mayong adlaw sa atong tanan, and God bless us all.